Ginoo nga kaninyo tinutulog ikan sa Ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Usa niya nagkataong ipapahulay niya to si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang pariseo aron mukapon. Ug ang mga tao nanili pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasilunggang dapit sa kananan. Usa iya isulti kining sambingay ngadto kanilang tanan. Kung dapitol kay kamong pagkambo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw mo paglingkod sa labing pinasilunggang dapit sa kananan. Kaya tingali mo niya may lakong hinapit na labing pang-importante kay kanimo. Kung ang nagdapit kanimong duha, ulo-ulo mingon kanimo, siya'y palingkura niya. Kunya maulaw ka o mapugos paglingkod sa labing ubos na dapit. Hinunuan o lapiton ka at tulingkod sa labing ubos na dapit. Karon ang nagdapit kanimong ulo-ulo mingon, higala, balhin ka rin sa pinasigunggang dapit. Sa iyo ni kapasidunggan ka katubangan sa tanang pinapit. Kay katong magpataas ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Kunya maingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw ang kumbira, ayaw dapitan ang imong mga higala, o ang imong mga iso, ang imong mga paryente, o ang mga dato mong silingan. Kay sila mong balos pagdapit kanimo, ug sa imo niini ikaw hibaslan sa imong gituhan. Kung magkumbira ka, mo'y dapitan mga kabos, mga barkol, ang mga pinang, ug ang mga buta. O mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka sa Dios, inikabanhaw sa mga tao. Mga igsoon ko diyan, Kristo ang mayong balitaan sa akong kaluwasan. Dahil ko rin ka, O Kristo. Ayong hapon sa tanan, ikakawaan o duha nga Domingo sunod sa liturhiya, kalendaryo liturhiko sa atong simbahan Katoliko. O katapusan adlaw sa bulan sa Agosto. Salamat sa mga kalihukan na ubay-ubay sa tibok bulan sa Agosto. Diin malampus o kahulugan ang atong pagsahulog sa kapistahan o sa atong mga patron, Simeon San Roque. Mapalapakan ako ang Ginoo. Salamat sa Ginoo. Hindi ko ulan-ulan mga asaw ang karon padayon pa lang ni hapon na may giwan sa pag-asa na laginya yapot na pagkanusa nito mamutan. Basta atong excited na kaayo mga bata tungod kay ugma unang adlaw sa bare marriage, no? Pablihin yung rin ugma, di ba? Nanay kanta-kanta dito, no? So, kalimutan ng mga tono sa Pasko. Sige lang, ugma, pero gabi siguro, nanay ng patukan-tukan na sana kakulang upa. Ang mahal na pugin ka na. Sige lang, di mo na